Unya ang Jerusalem ug ang tibuok Hudiya ug ang tanang kayutaan libot sa Jordan nangadto kaniya. Sa nakalakaw na ang mga mensahero ni Juan, siya misugod sa pagsulti ngadto sa mga panon sa katawhan mahitungod kang Juan. Unsay inyong giadto sa kamingawan aron tan-awon? Usa ba katangbo nga gipaling-paling sa hangin? Aron nga kita dili na magpabiling mga bata nga samag gituya-tuya sa mga balod o gidala ngadto nganhi sa matag hangin sa pagtulon-an, pinaagi sa paglingla sa mga tao, pinaagi sa kamalipat-lipaton, sa pagmugnag sayop, ug ang pagkaon diha sa iyang lamisa, ug ang paglingkod sa iyang mga alagad, ug ang pag-alagad sa lamisa sa iyang mga tigsilbi, ug ang ilang biste, ug ang iyang mga ilimnon, ug ang iyang mga halad nga sinunog nga kanunay niyang gihalad diha sa balay ni Jehova. Ni ana wala nay espiritu diha kaniya. Nan, unsay inyong giadto aron makita? Usa ba ka tawo nga nagsul-ob og humukon nga panggawas nga mga biste? Tan-awa, kadtong halangdon og pamiste og nagkinabuhing maluho anaa sa harianong mga balay. Hinunoa, bisag buot niyang patyon siya, gikahadlokan niya ang panon sa katawhan, tungod kay ilang giisip siya nga manalagna. Ang bautismo ni Juan, diin ba kadto gikan sa langit o gikan sa mga tao? Apan sila nangatarungan baliwala sa ilang kaugalingon nga nag-ingon, kung moingon kita gikan sa langit, moingon siya kanato, nan nganong wala kamo motuo kaniya? Apan bahin kanimo, bata, pagatawgon ka nga manalagna sa labing hataas, kay magauna ka sa atubangan ni Jehova aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. Pamati, adunay nagasinggit sa kamingawan. Hawanin ninyo ang dalan ni Jehova, tul-ira ninyo ang dakong dalan alang sa atong Dios, latas sa desyertong kapatagan. Tan-awa, ipadala ko ang akong mensahero, ug siya maghawan sa dalan sa akong atubangan, ug sa hinanali moabot sa iyang templo ang matuod nga Ginoo nga inyong gipangita, ug ang mensahero sa patigsaad nga inyong gikahimut-an. Tan-awa, siya moabot gayod, miingon si Jehova sa mga panon. Kini sa pagkatinuod mao ang usa nga gihisgutan ni Isayas nga manalagna uban ni ining mga pulonga. Pamati, adunay nagasinggit sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan ni Jehova, tul-ira ang iyang mga dalan. Labot pa, magauna siya kaniya uban sa espiritu o gahom ni Elias, aron sa pagpabalik sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga anak, ug sa mga dili masinugtanon ngadto sa praktikal nga kaalam sa mga matarong, aron sa pag-andam alang kang Jehova ug usa ka katawhan nga inandam. Kamo nagpamatuod bahin kanako nga ako miingon, ako dili mao ang Kristo, apan ako gipadala sa pag-una kaniya. Ug daghang tawo nangadto kaniya, ug sila nag-ingon, sa pagkatinuod si Juan wala mohimog bisan usa ka ilhanan, apan tinuod ang tanan nga giingon ni Juan bahin ni ining tawhana. Kay siya mahimong bantugan at tubangan ni Jehova, apan dili gayud siya moinom og bino og ilimnong maisog, ug mapuno siya sa balaang espiritu gikan pa sa taguangkan sa iyang inahan. Sa pagtubag, si Hesus miingon kaniya, sa pagkatinuod gayod ako magaingon kanimo, gawas kun ang usa ipanganak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Panlimbasugin ninyo nga kusganon ang pagsulod agi sa sigpit nga pultahan, tungod kay daghan, sultihan ko kamo ang maninguha sa pagsulod, apan dili makahimo. Ang balaod ug ang mga manalagna maoy hangtod kang Juan, sukad ni adto ang gingharian sa Dios
ginapahayag ingon nga maayong balita, ug ang tanang matang sa tawo nagapakigbisog padulong ni ana. Tan-awa, ipadala ko kaninyo si Elias nga manalagna sa dili pa moabot ang dako ug makalilisa nga adlaw ni Jehova. Apan ang mga tinun-an nangutana kaniya, Nan, nganong nag-ingon ang mga eskriba nga kinahanglang moabot una si Elias? Hinunoa, ako magaingon kaninyo nga si Elias miabot na, ug sila wala mo ila kaniya, apan nagbuhat kaniya sa mga butang nga buot nila. Niining paagiha usab ang anak sa tawo gitakdang mag-antos diha sa ilang mga kamot. Ang adunay igdulongog magpatalinghog sa ginaingon sa espiritu ngadto sa mga kongregasyon. Kaniya nga magbadaogon, itugot ko ang pagkaon sa kahoy sa kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. Ang mga taga Ninibe mobangon sa paghukom uban niining kaliwatana ug magahukom niini, tungod kay sila naghinulsol tungod sa giwali ni Jonas. Apan tan-awa, ania ang usa nga labaw pa kay kang Jonas. Busa kang kinsa ko itandi ang mga tawo niining kaliwatana, ug nahisama ba sila sa unsa? Ug ang mga plaza sa syudad mapuno sa mga batang lalaki ug sa mga batang babae nga magadula sa mga plaza niini. Nahisama sila sa mga bata nga naglingkod sa tiyanggihan ug nagasagitay sa usag-usa ug nag-ingon, Gipatukar na mo ang plauta alang kaninyo, apan wala kamo mosayaw. Nagminatay kami, apan wala kamo manghilak. Apan dihay misunod kaniya nga usa ka dakong panon sa mga tao ug mga babae nga nagpamukpok sa ilang kaugalingon sa kasubo ug nagbinatay tungod kaniya. Unya ang mga tinun-an ni Juan miduol kaniya og nangutana, Nganong kami ug ang mga Parisiyo nagpuasa, apan ang imong mga tinun-an wala magpuasa? Sa ingon nga paagi, si Juan nga Bautista mianhi nga wala magkaon og tinapay, ni mag-inom og bino, apan nag-ingon kamo, siya may demonyo. Sa ulahi, samtang siya naghirag sa lamisa diha sa balay, tan-awa, daghang maniningil og buhis og mga makasasala ang nangabot og nanghirag kauban ni Hesus og sa iyang mga tinun-an. Sa ulahi nahitabo nga siya naghirag sa lamisa diha sa iyang balay og daghang maniningil og buhis og mga makasasala ang nanghirag kauban ni Hesus og sa iyang mga tinun-an, kay daghan sila og misugod sila sa pagsunod kaniya. Si Hesus og ang iyang mga tinun-an gidapit usab sa kumbira sa kasal. Tungod niini ang mga Parisiyo ug ang ilang mga eskriba nagbagulbol ngadto sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, Ngano man nga makigpangaon ug makig-inom kamo sa mga maniningil og buhis ug sa mga makasasala? Ang anak sa tawo mianhi nga nagkaon og nag-inom, apan nag-ingon kamo, tan-awa, usa ka tawong ulitan og palainom og bino, higala sa mga maniningil og buhis ug sa mga makasasala. Busa ang mga Parisiyo ug mga eskriba nagpadayon sa pagbagotbot nga nag-ingon, Kining tawhana nagaabi-abig mga makasasala ug nagkigpangaon uban kanila. Apan sa ilang nakita kini, sila nagbagotbot nga nag-ingon, Misulod siya sa pag-istar uban sa usa ka tawo nga makasasala. Sa gihapon, ang kaalam mapamatod ang matarong pinaagi sa tanang anak niini. Apan bisan tuod nakahimo siya daghan kaayong mga ilhanan sa ilang atubangan, wala sila magbutang og pagtuo kaniya. Busa sila miduol kang Pilipi nga taga Betsaida sa Galilea ug sila mihangyo kaniya nga nag-ingon, Senyor, buot namong makita si Hesus. Og akong gitumong ang akong naong kang Jehova, ang matuod nga Dios, aron sa pagpangita kaniya pinaagi sa pag-ampo ug sa mga pangaliyopo, uban sa pagpuasa ug sa sakong panapton ug sa mga abo. Sa diha nga ang balita midangat sa hari sa Ninibe, siya mitindog gikan sa iyang trono ug mihukas sa iyang opisyal nga biste
og misulob og sakong panapton og milingkod sa abo. Alaot ikaw Corazin, alaot ikaw Betsaida, tungod kay kon ang gamhanang mga buhat nga nahitabo kanimo nahitabo pa sa Tiro ug Sidon, dugay na unta silang naghinulsol nga maglingkod uban ang sakong panapton og abo. Ug manggula ang mga nagbuhat og maayong mga butang ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi, ang mga nagbuhat og mangilad nga mga butang ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Ug ang dagat mitugyan sa mga patay nga diha niini, ug ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila, ug gihukman ang matag usa sumala sa ilang mga buhat. Bosa, mas maagwanta pa unya alang sa Tiro ug Sidon panahon sa paghukom kay kaninyo. Ug miadto siya sa Capernaum, usa ka syudad sa Galilea, ug siya nagpanudlo kanila sa igpapahulay. Hinunoa, ikaw dadon ngadto sa Siol, ngadto sa kinahiladmang mga bahin sa gahong, ug ikaw Capernaum, pagabayawon ka kaha ngadto sa langit, ngadto sa Hades ikaw mahiadto. Sa pagkatinuod ako magaingon kaninyo, mas maagwanta pa unya alang sa yuta sa Sodoma ug sa Gomora ang adlaw sa paghukom kay nianang syudara. Ang mga taga Ninive mubangon sa paghukom uban niining kaliwatana ug magahukom niini, tungod kay sila naghinulsol tungod sa giwali ni Jonas. Apan tan-awa, ania ang usa nga labaw pa kay kang Jonas. Sultihan ko kamo nga mas maagwanta pa alang sa Sodoma ni anang adlaw kaysa maong syudad. Gikan sa baba sa mga bata ug sa mga masuso, gipahimutang mo ang kalig-on tungod sa mga nagpakitag pagkamabatukon kanimo, aron mapugnan ang kaaway ug ang nagapanimalos. Bosa, ania ako, ang usa nga sa katingalahan, mulihok pag-usab labot niini nga katawhan sa katingalahang paagi ug sa usa ka butang nga katingalahan, ug ang kaalam sa ilang mga taong maalamon mahanaw gayod, ug ang pagsabot sa ilang mga taong maayong pagsabot magtago, kay ang kasing-kasing niini nga katawhan nahimong dili madinawaton, ug pinaagi sa ilang mga dalunggan sila nakadungog nga walay pagsanong, ug ilang gipiyong ang ilang mga mata aron dili gayod sila makakita, pinaagi sa ilang mga mata, ug makabati pinaagi sa ilang mga dalunggan, ug makasabot sa diwa niini pinaagi sa ilang mga kasing-kasing, ug makabalik, ug ayohon ko sila. Ni anang taknaa mismo siya nalipay sa hilabihan diha sa balaang espiritu, ug miingon, ako nagadayeg kanimo sa dayag, Amahan, Ginoo sa langit ug yuta, tungod kay gitaguan mo nga maampingon kining mga butanga gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon, ug nagbutyag niini ngadto sa mga bata. Oo, o Amahan, tungod kay ang pagbuhat sa ingon maoy paagi nga imong giuyonan. Kundili gipili sa Dios ang binuang nga mga butang sa kalibutan aron iyang mapakaulawan ang mga taong maalamon, ug gipili sa Dios ang mahuyang nga mga butang sa kalibutan aron iyang mapakaulawan ang kusganong mga butang. Oo, o Amahan, tungod kay ang pagbuhat sa ingon mao ang paagi nga imong giuyonan. Ang Amahan nahigugma sa anak ug naghatag sa tanang butang nganha sa iyang kamot. Sumala sa imong paghatag kaniya og awtoridad ibabaw sa tanang unod, aron nga labot sa bug-os nga gidaghanon nila nga gihatag mo kaniya, iyang mahatagan sila og kinabuhing walay katapusan. Kay gipasakop sa Dios ang tanang butang ilalom sa iyang mga tiil, apan sa pag-ingon niya nga ang tanang butang gipasakop na, tataw nga kini wala maglakip sa usa nga nagpasakop sa tanang butang ngadto kaniya. Walay tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong gipanganak nga Dios nga anaa sa sabakan sa Amahan mao ang nagpatin-aw kaniya. Og si Hesus miduol og misulti kanila nga nag-ingon,
Ang tanang awtoridad gihatag na kanako sa langit ug sa yuta. Ang tanang butang gitugyan na kanako sa akong amahan. Ug kon kinsa ang anak, walay usa nga nakaila gawas sa amahan. Ug kon kinsa ang amahan, walay usa nga nakaila gawas sa anak. Ug siya nga kaniya buot sa anak nga ibutyag siya. Ingon nga ang amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan, ug akong itugyan ang akong kalag alang sa mga karniro. Apan kita nahibalo nga ang anak sa Dios mianhi, ug siya naghatag kanato og katakos sa pagsabot, aron kita makabaton og kahibalo sa usa nga matuod, ug kita nahiusa sa usa nga matuod, pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. Kini ang matuod nga Dios ug ang kinabuhing walay katapusan.